tawag sa pagka kalaan. So, ay pagkadiyos ha. Okay. Ang tawag sa pagkabalaan na kitang tanan gitawag eta pero usa ta makasabot na kitang tanan di ay gitawag ako usang tanahon ang unsay history no sa kanang pagtawag sa Ginoo atong sugdan ni Abraham no si Abraham na si Abraham na gitawag sa Ginoo giun sa man siya giun sa man siya pagtawag so sorry again kanang kini si Abraham so nakita ninyo ang dagway na pila na edad niya Abraham pa tawag niya sa una dili pa Abraham no kanang 75 years old so 75 years old siguro mo reklamo ang tatos siya sa Ginoo na tiguang na mong hulko ay lisod na paglihok-lihok niya ang dadon ako akong kuan kanya ingon man ang Ginoo diha ang imong nasod ang imong pamilya ang balay sa imong amahan ug ipakita kunin mo ang usa ka lugar na mahimo ka nga pag-ainom ka the father of all nations no nireklamo si Abraham wala so ang iyang pagkuan na malandong sa siya o may kuan, may lihok din siya. And he became a totally changed man. Nahimo siyang balaan because ang iyang pagka masinugtanon sa Ginoo, ang iyang pag-obey, no? Pag-obey sa will sa Ginoo nga nahimuon din siya nga father of all nations, no? And siguro, ang unsa may nitabo niyan, giing na siya sa I will bless you. And you will be a blessing to others. So mauna, ang nahitabo ni Abraham, sukat ato, gitawag na siya og Abraham. Okay, nahimo naman siya nga, father of all nations. No? Ang ikaduha nga gitawag si Isaiah. Kinsa man ni si Isaiah? Sa ni ka Hebrew prophet no na siya mismo ang nagtag-an nagprophesy nga si Jesucristo waabot din sa kalibutan para magluwas sa katawhan sa ilang mga sala no and that was 600 years ago no usa pa ni abot si Jesus ka maayo gid so he was made a great prophet no and unsa may tawag sa Ginoo niya. Ang pagtawag sa Ginoo niya, nakabati siya na ingon ang Ginoo. Kinsa may akong ipada? Kinsa may muadtong para nato? No? Niya, wag yung pagduaduhan, ingon siya, here I am, Lord, send me. So, ingon ana, no? Pangutana, kita ka ha? Paingon ka tadayon, di ba? Kapila patingali tagit, bitan na itong Christian life program, pagkagahi yun. Kung nga nung ka, ato lang tanahon. So pag tuman ni Isaiah, ang iyang immediate response, nag-produce ni og kanang kuan, nakakuan siya, nakabato siya na unworthy, meaning, hindi man kuan ngayon, nga nung kuan lang ko. Pero unsay ni tabo, nahimo siya mapahiobsano. There was humility in him, and he was transformed into one of the greatest prophets. Nahimo siyang balaan na tao. Kaya maumato ang gusto yun sa Ginoo niya. Next, kinsa man si Peter, si Pedro, o si Andrew, yung isuon. Giyon sa pagtawag si Pedro sa atong Ginoo, dito siya sa kuwan, nanagat siya, pero unsay giingon sa Ginoo, come, and I will come, follow me. Come follow me and I will make you fishers of men. No? Kanya pa nang wag yun magpanagana si Pedro. Iyang gibiyaan, iyang pamukot, iyang sakayan. Kung ang iyang galing amahan. No? Nga gibiyaan niya, wag siya mananghid. Kung nagsunod-sunod na siya ni Jesus at itong panahuna. Nahimo siya nga usa kabalaan. But of course, nakarealize siya na
kanang unsa siya ka makasasala. And Peter began to be humble. And he was transformed into a holy man. Kinsa man ni Jesus, maumang yun ang atong kuan, gisunod, no? Ang handmade, first handmade. So kinsa man ni, diun sa man ni pagtawag si Maria. Sa annunciation, kahinomdom siguro mo, di ba? Kanunay ni nato ni nga i-teaching sa mga Maria nato. Naihon ang anghel, si Angel Gabriel, si Anghel na Gabriel, naihon kanya, rejoice, full of grace, the Lord is with you. Do not fear Mary, for God has looked kindly on you. So, kung sa gihi mo ni Maria, namalandong siya kadiyot, no? Pero, imedisad ang iyang response na nakakapakita siya sa atong ginugod humility pag mapahiobsanon kung sa iyang tubag. Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. No? Insa man eh, mauni ang sinful woman. Insa may nahitabo dito si Jesus sa kabalay sa Pariseo. Misood siya, nagdala og usa ka jar. Jar, kanang sa mga jar, basta sudlanan sa perfume. Ingon pa bitaw, labihang mahala na perfume. Pag-abot niya dito, gihugasan niya ang piil sa atong Ginoo sa iyang luha. Ipaugan niya sa iyang hair, sa iyang muk, no? O gibubuan niya o perfume, no? Kay ingon ang ato ang Ginoo, ni abot ko sa inyong balay, wag yun isugat na ko o gatag o tubig para ihugas na ko sa akong pil. Pero here is a sinful woman full of repentance, no? Nakibaw siya na usas siya ka makasasa. Pero nakakita ang Ginoo nato na unsa ang iyang pagbasol, dako ang iyang pagbasol, laom ang iyang pagbasol, o giingnan siya. Woman, your sins are forgiven, no? Your sins are forgiven. Unya mauto nga ipasaylo na siya o pagdayon pagiingnan siya sa here, go and sin no more, no? So mauna kaklaro di ay, no, nagipanawag sila sa ating mga sa atong Ginoo atong panahuna kato na karon. Yun sa nang pagtawag. Itawag ka sa Ginoo from the very beginning, no? Yan ang kay nganong gihimo man ta in accordance with his own image and likeness sama sa iyang dagway, no? Tanawa, way nagtuwang sa atong dagway, pareha yun ni Jesus. Mauna ang unang kung klaro kaayo na pag-ainan pati mailhan nga gitawag di ay ta sa Ginoo. And God issues his call to his chosen people. Iya sa mina gi akan ang tawag, iya ning gi hatag nato kay ngano we are his chosen people, no? So kung sa may dapat nato himuon, wa ang patay Diyos Diyos, no? Galing lang atong ang ato pangutanon ng atong kaugalingon kay sa may akong Diyos. Maingon ka akong sesos? I doubt na may inong takay nga, no? Ang utang na galit ko ninyo ron, o sa inyong dakong problema? Ang inyong tubag is kwarta. Wa mo'y kwarta. Kaya, mauba na. Naingon na ba ang Ginoon? You should have no idols sa akong itubangan. Ayaw mo, because I am Yahweh, your God. So, God makes it clear to us that holiness is a requisite for membership in his nation. Sa ibang pasabok ini, na kining tawag niya sa pagkabalahan, balaan, ay requirement di ini, requisite di ini, na mahimot ang miyembro sa iyang gingharian. Gusto ba ta? Na mahimong miyembro sa iyang gingharian? No? Ganong magpalayo mo ta? So, if we consider ourselves as people, then we must be holy like him. We are all called to holiness of life, no? So, what then is holiness? What then is holiness? Unsa man yung pagkabalaan
holiness is very often misunderstood. Ano mang maingon ko? Kay maingon dahil kang holy church, holy door, holy Bible, holy para akong magagigingan lag holy. Pero huwag mo yung respect mo, doon na yun tayo noon. Na kinahang lang na doon na yun tayo noon na kausabat na makagamit din ta sa word nga balaan. So may buti ka sabot, Ana, na ang atong totality, ang atong tibuok na pagkatao, excellent na unta, pareha sa Ginoo. All the qualities of His greatness and goodness na anato. So kanang ingon kang holy door, nahi mo ng holy because we are holy. Mukit ka mga tao ta, holy ta nga musod anang holy door. So, mauna na ato ng timanan, no? Na ang kuan di ay pagkabalaan, tinanglan, excellent na. Nata, di ba, niingon man si, niingon ang atong Ginoo, be perfect because I am perfect. Be holy because I am holy. No? So, mauna, holy mo nang, muna iingon, it indicates the totality of His excellence. So, for a person to be holy is to be set apart for God, to be dedicated or consecrated to Him. Kung sa may buot, ipasabot, ha? Kinanglan, ilahi di ita, i-dedicate di ita, nakakita ba mo kanang ordination, bisag-dikon pa, kanang mga manre, di ba din na sila kagawas, pareha sa akong igagaw, na nisubod siya pagdili lang ordinary nga manre, kundili, nagmungha good siya, no? Nagmungha siya na pag-aing mong panahiyan mo dito, bugay-dagbay na panahon na panluol sa iyang amahan. Kunya, ang ako pagaling na hinungduman, kakamatay sa iyang, pero nahiuli na ang iyang ilang kabubukon, pero pagkamatay sa iyang papa, dili unta masugot ang pink sister na dadon, kay naingon pa nga, wala na kay ginikanan, wala na kay amahan. Ang imong amahan, mao ang atong amahan na si Jesus Cristo, pero tungod man sad kay dako kayong benefactor sa ilang pink sister na congregation, gitugutan siya, pero asa di gibutan, outside pa doon sa ilang ng ilang worship bitaw na kuan area, di ba doon ay kural-kural na, pinsinataan to, outside of that. So, ikaw nga ina, ikaw nga anak, di ka ma-emotional, pero nakita na ako sa akong igagaw nga, strong ka siya, meaning, iyan na yung gi-give up ang iyang kaugalingon, ngadto sa Ginoo, no? So, ang, mauna, so, mauna nga, atong timanan mo. This speaks about the absence of sin and closeness to God. Meaning, pagkabalaan, gani, wala na gito sa la, no? And close na gito kaitas Ginoo, nakailan na gito sa Ginoo, no? Sa pag-aino pa sa Leviticus 11, 44 to 45, for I am Yahweh, your God. Take the way of holiness and be holy, for I am holy. Mauna igiingon. So, klaro kayo, no? Nag-sugo, gidi ay ito sa lihang niyo, day, dili sugo. I-require, gidi ay ito sa Ginoo nga mahimo, yun nga, balaan. Na para worth it na, madedicate na ito atong kagalingon na ito sa iyang, sa atong Ginoo na si Jesus Cristo. So, unsa man gini holiness? Ay, but pasabutan eh. Holiness, therefore, is godlikeness. Meaning, ang atong pagkabalaan, pareha na kita ni Jesus. Pero kita ako mismo, may momentahan ko na niya ako sa kalibutan, nagtunog pa ko ng yuta, di ko tingali ko mahuli. Kaya nga no, daghan ka ito ipangunaan na, daghan ka pa ka ito kaibgan, pinaanin kalibutan. Diba? So, but tinanan lang nato, holiness is godlikeness. Di na may mahitabo nga immediate, no? Tamo na kay bawo mo karo, pero ato ni trabahoon. Trabahoon ni na to para pag-aingon pa nga makimutang angay, makimutang angay sa pagpalo sa atong Ginoo. How can we become holy? Kaya siguro na nasa inyong huna-una, sige ko ka ng kuwan, yaw-yaw ko pagkabalaan, de, doon na lang bibi, kung unsaon, how can we become
holy, no? But before that, maayo na siguro ma-aware mo na ining pagkabalaan magtrabaho o imo nagay nang sugdan nang duna sa ibabag, nang duna sa ibabag. Unsa man ang mga babag? So, maunil ti man eh. Deafness. Mga babag is one deafness to God's call. Deafness kuno bungol kuno ta sa tawag sa Ginoo. Ganong bungol man ta? Bungol ta sa iyang pagtawag, no? Kay wa ta kahibaw unsa nang klase nga tingog, no? Kamay ba na, lako ba na, dahunog ba na? So maunay na sa atong tuan. Pero nganong di man ta ka identify nga mauban na ang tingog sa Ginoo? It's because we do not know him in the real sense, no? Meaning wa gyud ta kaila niya kinsa si Jesus Kristo. And nganong wa ta kaila niya? Because we do not have a personal relationship with Jesus. Ang example nga tino nga klaro kayo, imong mga anak, imong bana, di ba iligtawag niya mo sa nila? Kahibaw ka dayon, bigali ka mga tanag kinsa ni, di ba? Bisan sa telepono, sa cellphone, di ka man mga tanag, kaya ano, familiar na. It's because you know his voice, no? Kunya, maunang nakahibaw ka, kaya doon naman kay relasyon. Nakaila madyog ka, kinsa na sila. Bisan kung sa pakabuutan o kabadlungon sa ato mga anak, nakaila kita sa iyang boses. So maunay rason, dili ta kabati sa tawag sa Ginoo tungod kay wala ta kaila sa iyang tinog, wa ta kaila niya, wa sa time relasyon niya. So timan ina kalihog. So the next is fear of the cost of being holy. Unsa niya buot ipasabot ani, di ba ingon tanga? Kinanglan set apart na ta, kinang lahi na ta, dili na ta pareha sa mga barkada, no? So mauna nga fear of the cost of being holy. So, natay apprehension na upanangitan ng follow na gitas Ginoo, magbuyo na tagpo sa kabalaan na kinabuhi, nakita naman nato na ka na mga sabi ang sakripisyo, no, sa mga pari, even ang iyang pamilya, no, na naagali ko eh kuan, kauban ako sa office sa una, na ang iyang anak, diha sa Don Bosco, nagpare, pero nag-theology na, kanahapit na yun mapare, nagkadaghan trial na sakit siya, sakit ang bana, ang isuon sa pariun na, nag-depression mo rahim mo na buang. Kung saan, kiagian niya, pero ang pinakasakit kay bumana siya, na-assign na, uglaing lugar, outside sa Pilipinas, eh, negawas man kay mag-menyo. Pinsa iyang gininyuan, ang iyarasan benefactor kay nang sunod-sunod man di ay niya tanawa na ang kalibutan, tanawa na ang tentasyon na agad kanunay nagsunod-sunod, no? So unya kita sa taan ng mga madre atong pagtanaw nila walay kalipay, joyless life, meaning wa tingali kini sila mga tawa, no? Tingali para sa atong mga barkada na kanang usingan ini pagbahak-hak ka ba. Pero ang mga madre, ito kita anak nila na nag-smile man lang. No? Nunay atong naas, atong muna-una. Mauna na, dili tamo, sud amo, sud aning pagkabalaan. No? Even siguro sa pag-imbitar ninyo sa CLP, kunya nakahibaw na mo pagkadaghan ng teaching ani. Uy, tinuon na daghang teaching, pero mauna ang makapusab sa nato. No? Magpabuka sa atong nauna na mauda ini angay na atong himuon para ka mahimo kong balaan kay mag-unsa man ang sigigong trabaho, mag-unsa man ang sigigong pautang na dili na ito mabalaan, dili na ito maadto sa dingharian sa Ginoo. So mauna tingali kay bawa pa na mauna inyong padulingan karon nga ni ano dere tingali mo balibad yun mo, pero I'm sure di mo magbasol. I tell you, ako 31 years na ko sa aning atong community. Wa yun may tabo nga ni kuan. Ni tingong ko, muandang ko, maglaylo ko, nga no. Nag-enjoy ko. Kunya naninguha yun ko nga, mahimo yun ko nga disipulo sa atong Ginoo, no? So, mauna nga, maingong ko nga, wa
Tingaroon ako yung kwarta. At after retirement, ila raman, pension naman ako bisaligan. Pero, karoon hindi yung panahon na, wanahin ko yung utang. No? Sa unang nagtrabaho pa ko, pagkadaghang utang, kay daghang tayo o tentasyon. No? Next is, fear of failure. Fear of failure, meaning, kumusugod ko ane niya, makompleto ka na ako, meaning, ma-perfect ako, mabalaan ka ako, maunay na anato. So, mauna na, kahanlok ta nga, dili tama. Dili tama balaan, dili tama, perfecto sama sa gusto sa atong Ginoo. Fear of failure. Another obstacle is sin or wrongdoing. Unsa may meaning sa sin or wrongdoing? Ang sin lang naan, unsa may usay buto pasabot sa sala na dili ta makatuman sa gusto sa Ginoo. Ato na lang tan-awon ang Ten Commandments. Say Ten Commandments, ang first of second na lang is love God with all our heart, with all our soul, with all our strength, with everything that we have. Unsa may nabilin mo, wala. Kaya ka na nato na mutuman ta sa gusto sa Ginoo. Imposible kayo, no? Pero mauna. So, wrongdoing. Pananglitan o naanad ka na magpautang ka o nangutang ka nga wakang bayad. Wrongdoing man na, no? So, mauna, kinahanglan ato yung tanawang kung naapabatay sala, naapabatay wrongdoing, no? So, pagayin yung pa sa una, imbitahon ka o PLP, o karunggali nga naan na kamembro nito, imbitahon ka o mga HAR or Covenant Orientation, imo pang inan imong, pas, imong household din nga, di ilan sa ko, sunod na lang po. Kaya wa ko'y time. Wa ba tayo time? Yeah, may ingon mga tag na God with all our heart, with all our soul, with everything. Kanan yun sa atong time. Sa atong pasyag yun ang atong naon-naon. Siguro sa inyong muna-una rin, nagkalisod di ay, no? Pero, dili nilisod kung atong sugdan. No? So, mauna na, ang ikalima di ay nga babag ang kalibutan, no? Kalibutan, no? Nas kalibutan, naa diha ang tentasyon tanan, naa diha ang kasalanan, kay nahinumdum siguro mo nga ang the prince of kanang kuan the world, no? Is Satan, si Satanas. Di gyud na malipay si Satanas kung maghisgot ang pagkabalaan. So mao na naa sa kalibutan ang tanan, materialism na pagaingon pa si Satanas karon ayo na pangitaan ng tao nga sungayan, no? Satan in all is in all the beautiful things, tanang tanan nga mga nindot kay tanan ang pagwapa na adya nganong pagainon pa nga sa man ang anong pagainon pa nga babag man na kay ngano malingaw na lang ka ana di man tama kontento og nanang mamulbos lang mo kuan lang yung nga ang tanan nga pagwapa ako yung paliton niya. Unsa pa may lain, individualism, kanya-kanya. Huwag man naging mo sa Ginoo magkanya-kanya mo. Love your neighbor as you love yourself. Diba? So mauna na atong bantayan, no? LGBT. Sa una, diba ang Bible niingon man lang kanang kuan? Kanang babae o laki? Pero karon i-acceptar na na sa kalibutan. Naadiha. So, mauna nga atong bantayan. And we must have the right mental health frame or we put the call in its proper framework. Siguro, atong ibutang ang sa proper na context. Meaning, atong hinumduman sa una pag yun nga akong gingon na ang unang tawag sa Ginoo na ito, mauna, imuta sa iyang iyag yung hulagway, iyang gagway. But, himo ang tinuotan niya, ang gihatag sa niya is our free will. No? Atong kabubuton, kaugalingong kabubuton, kay nga no, ang Ginoo dili pwedeng mabuot nato. Ang Ginoo nagbuot sa yun na kung kanus at mo, ingong yes Lord, I will follow you. No, pero ang giingon niya, muna'y hunaw-naon. Kining atong kaugalingong kabubuton, maagyod kanunay ni
gigamit sa yawa, no? Na kita'y magbuot, kinsa may magbuot, kundi ako, no? So, mauna, God designed us to be holy in human fashion. So, pariharata nga, parihaniya nga, human, nagpakatao siya, nagpakaginuusad siya. So, mauna nga, atong tinan-an. So, kaning atong free will, mauni maghatag nato og kanang tabuot, to way, atong timbangon, kung unsa man niya akong gisudlan, sa yawa ba ni o sa kuan, sa maayo, o sa ba ni o dili, no? So mauni atong gigamit o gihatan ni sino pero ato kinaupa unta na atong timbangon, no? Atong gamiton ang atong paugalingong kabubuot tuon para gyud sa paghimaya sa Ginoo, no? We must pag another thing is, the proper context is, God has already bought us by the blood of Jesus. Kay bawo naman siguro ta, kinsa man ko'y ipakamat siya ni Jesus, kung gusto ta ko siya, ano, maglisod-lisod man yun ko, na magpalansang man ko sa cross, no? Na Ginoo ko, pero iya yung ipakita nato, na iyang gibayaran ang ato mga sala, iya kang biluwas. No, iya kang biluwas para sa kapasayloan sa sala. Di pa kamatsyan kita niya. Mauna ang tinan eh. Di pa kamatsyan. Kay kinsa magpunoy mo. Kinsa magpunoy mo. Magpakamatay para ni mo. Wala yun. No? So Ginoura ang naghimo na dugay na na gihimo sa Ginoo. So, we are free to live lives of holiness, no? 1 Peter 1:14 to 19, emotional life, obedient children. Do not return to your former life given over the ignorance and passion. Be holy because I am holy. So we are weak and the call is difficult, we must realize that the grace of God is more than sufficient for us to be holy. Remember, grasya na gyud sa Ginoo. Wa gyud lain. Grasya na gyud sa Ginoo ang mag-usab sa atong kanya kinabuhi mga himot ang balaan. Kung dili ka mangayo sa grasya, dili sa tatagaan. Kinahanglan mangayo ta kay ingon pa diha sa 2 Corinthians 12 verses 9 to 10, ni ingon niya, my grace is enough for you. My great strength is revealed in weakness. So I rejoice when I suffer humiliation. 1. Persecution. All for Christ. For when I am weak, then I am strong. Una nga, God is enough. Wailain. Ang Ginoo na gyud itong gikinahanglan. Ang grasya sa Ginoo may atong gikinahanglan. So, kanyang pagkabalaan is not an option. It's not a choice. No? Kinahanglan, dangpon ato gining dawaton with a big yes, no? Yes to holiness. Okay. Ingon pa bitaw na holiness is not an option. What you can choose ani kung dili imong gining dawaton. O gusto ka nga may langit, gusto ka nga manyembro sa atong Ginoo nga gingharian. Okay. Ingon pa, God is enough. God, let us cling. Let us cling to God during our weakest moments and hardest times. Let us claim the promise of His grace whenever we need it. But from what God promises, He keeps. Sayang saan nato iyang yung tumanong. So mauna na, karon, we take concrete steps, no? Inanglan, mauni atong himuon. Concrete steps na pag inon pa bitaw na si Saint Therese of the Child Jesus, si Saint Therese of the Child Jesus, ordinary ra ka ito siya na pagkatao, pero gusto yun na masuon sa kumbinto, kahit po ano man asana niya mga ito. Pero unsa na pagpasok na niya, pagkasood na niya, she did only ordinary. But, manong nang santa siya. It's because
She did these ordinary things the extraordinary way. Meaning, kasangin lang siya nga nakabuak. Kasangin lang siya nga wak siya maumong labang. Iyang ginawa. Pero, with joy in her heart. No? And also, mauna nga. Atong tanawon o kung saan ako pagka one ordinary na ta. But we can do it the ordinary way. How? We put on love. No? So, ato na karong tanawon o kung saan mga concrete steps na mahimutang balaan. No? It's just decide to be holy for God and to be owned by Him. Kinanglan na to decide ka. Kanos ah? Para na ako karun. Because, wa yun ta kahibaw o tanos arat ako itong aning kalibutan. Dahan kahit ang nabatean, no? Na may pakain na itong istorya, pero pag-augma, wala na. So, this is urgent. Panangit. So, daily lang option is not an option, but this is urgent, no? Ang naitiman eh. Decide to be holy. And say to yourself always, imong ingon ay mong kagulingon, I am a woman of God. His handmaid, and I shall be holy like Him. I am a woman of God, His handmaid. I shall be holy like Him. So, mauna na atong kanunay nga manta, kanunay nga itong isulutin sa itong pagalingon. Consciously develop good habits that will lead to virtues. Kasama na birth mga kanang mga batasan na mahinang pag-aignos natin, mabirtod nung kanang ato yung bunitan, mauna ang pagka, manggihuna-hunaon, manggihatagon, at tinabangon sa ating isip sa tao. Dili lang tamahtanaw, kundili mutabang ta sa mga nagkalisod-lisod. In pagkatong udet, no, katong udet, so, nahimo to nga pamaagi na mo nga makatabang ni. Kaya ang mga classmates, akong mga apo, naad sa dorm. Ibaw ka sa dorm at the time, walay suga. Wala sa'y naninda o pagkaon. So wala sila'y pagkaon. Na nawag sa ako, nawag yun ni pagkaon dire. So inong ko, dad, sila dire. Pwede sila, o dili sila makaluto. Pwede rap kita'y magluto. Tinuod man, naagay ni nganha. 1 month sa sila di has balay, no? Nga, muingo na sa nawa sila'y sin. Kaya wa na, ato panginabalay, wa na, flatten to the ground. So, magpadana sa ko, o ka ng kwarta para ipalit sa sin na ilagi ka na. So, matinabangon, magihatagon, muna'y gusto sa Ginoo na atong i-develop, no? Righteous living through truthful and honest dealings, no? O, ang atong pagpuyo ini kalibutan, kinanglan truthful, kinanglan wag yung tayo gitago, no? Kinanglan wag tayo gititasan. Kung unsa may atong gihimo karon profession karon naninda ba ta dili na tukwangan o timbang. So mauna righteous living and sa ang atong pagpigil sa atong mga isip ka tao atong silingan kanang kristiyano gitta dili ta mangaway. So yun sa we should also have a cheerful disposition and joyful attitude, no? Isagwa tayo kwarta, sige, smile lang yun. Basta ang ako gunang yun ninyo, kung may kwarta, attend lang yun mo. Upuan. Attend lang yun mo ang mga teachings, kaya mahibaw ra niya mo na unsa di ay kamakayo sa Ginoo. At gabi ay, no? O kanang inyong panginabuhi. So, the next is, establish a deep connection to the source of holiness. Ibaw na tanong, ang source of holiness is atong Ginoo. So, unsaon na ito nga maka, doon natin connection niya. Pareha doon aning nakaingon ko ha. Pagka-alaot yun o pagka kanang kung sa problemado ka ito kung matay ka naanad ta na doon ay kanang kuan, doon ay globe or PLDT. Sa among balay, wag yun ng duha. Wag pag yun mataon, wag pag yun maayo. So mauna nga, di man ko pwedeng mabalibad. No? Di man ko maingon, wag tayo connectivity. Kunya, ako yung ipaninguha nga di gyud kumawa kay last Thursday nang household meeting ni kaupat gyud in taw ko nawa. So naimo ko kung mauni nga magtok ko nga mawa o kaluoy sa mga participants nga naminaw. So mauno nga ni ako in taw sa usa ko official na pinugnan ang tinog, no?
So, mauna nga, inanginan atong i-establish, no? Ang atong puan is, we should have a prayer time, no? Diba sa atong covenant, na mubaha mo, mo, magic, 15 minutes a day, pero nga nung atong ilimit, kung gusto pa ka mga, do it, no? And, ang katusang diin mo na, read scriptures daily, at least 15 minutes, I tell you, my dear sisters, maanad na gali ka, kanang usa ka oras na may mubo ratig ka ay na. Maunay atong pagahimuon. Talk to God constantly. How do you talk to God? Aron makaibaw ka sa entingo. Lingkod lang. Ayaw pagbasa. Just sit down and close your eyes. And I'm sure na ang Ginoo makikistorya nimo. No? Beware of pride and self-righteousness. Ayaw yun kung entertain na kining garbo. Kaya usahay ra ba, kining garbo, magini makasira na ito. Ang kanyang self-righteous na, ikaw ra yun, kanunay ang correct, no? Dili na mahimo. Kaya Christianos ganda, maka-accept yun ta o ato mga sayo. No? So mauna nga, likay yun ang garbo. No? Likay ang garbo, kaya maingon man dahil tanga, na, di na lang po anangan, mess it. Kaya, kuan man di ay na may kanang kuan na may mo na may mo imbitar na kung zumba kuan na may imbitar na kung kanang tawhano no so mauna nga una na atong timan ano so beware of pride no kay ingon pa na ko si Satanas mao ganay gusto git bantayan lang gyud ta niya kung kanos ata musokom ani kunya that is already pride pride na din na ang magkuan nato. So, do not fall into the trap, no? Ayaw ko kung nauna na ayaw sa kung nauna na huli ka na kung nakapangaji ka na, no. Dili na mao. Be humble, no? Seek the company of those who are also earnestly striving to holy. Kinsa man eh, kaning ato mga sisters sa handmaids, kaning inyong mga leaders din sa handmaids, kani sila'y pangitaan. Kahit dili gud ka, dili na sila matawan, ya, dili gud ka mahisaag sa ngilad nga mga pagpuyo, no? O globe of una. Ang atong sister's handmaid, kung ang CFC. So, next is faithfully keep the whole covenant. Ayaw in tao tugwad ang whole covenant. Ako nga apagyan in tao. Naagyan na sa akong pitaka. Ibasa na na ako every now and then para ma-remember na ko, mahinumduman dyan ako na maudi ani ang obligasyon sa usapahan maid. No? Obligasyon na sa usapahan maid, ngadtos Ginoo, dili na obligasyon nga rin na mo. Kung dili, ngadtos Ginoo. Muna ito man eh. Kaya usahay, umingung ta na obligasyon na ako sa among mga leaders, tao na na ang imong isimba. Dili na na ang Ginoo. So, mauna na ang ato ng conclusion. God calls His all His people to holiness. This is His call to each one of you. No, kitang kanan, gitawag niya. You can become holy. Let us together support each other. Ang importante ra gyud, mga sisters, yes. Yes, Lord. I want to be holy. So, I hope na amoy nasabtan and may God be praised. No, sa ato rong gihimo. Glory to God. In the highlands. Daghang kay salamat mga sisters. Maayong hapon.